serve compassionately. Kaya ba nato mag-alagad sa Ginoo nga adunay kaluoy, compassionately? Ingon ang Matthew chapter 9 verse 36. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless like a sheep without a shepherd. Sa diha nga naglakaw si Jesus Christ, may nakita siyang bagang panon sa mga tao. Pagtanaw niya sa bagang panon sa mga tao, naluoy siya. Ganun naluoy man siya. Kaya nakita niya, kini mga tawaana, giharas. Giharas sila. Nga wala gayon sila'y mahimo. Mura sila mga sheep. Mura sila mga karnero nga walay magbalantay. Wala ang nakita ni Jesus Christ. So, ang iyahan sumbanan, compassion. Nibati sa kaluoy, aning mga tawhana, nga murag mga karnero, nga walay mga magbalantay. Diya sa pag-alagad sa Ginoo, importante nga may compassion ta. Importante nga may kaluoy ta. Kay kung dili ta maubati o kaluoy, dili man ta makaalagad. Dili ta makaalagad, kay wala man tay kaluoy. Bisa pag-usaon nato sa pagpangalagad sa Ginoo, kung dili nato pinasikad sa atong kaluoy, di ta makaalagad jud na kanang para sa Ginoo. Dili ka makasangyaw, dili ka makawali sa diha sa dalan, diha makashare sa imong higala, mga paryente sa maayong balita tungod kay wala man kamubati o kaluoy. Unsaon nimo pag-share ani kung dili ka maluoy, kung wala kay kaluoy. So kinahanglan pinasikad sa kaluoy para mapakita nimo ang imong pag-alagad diha sa Ginoo. Naa kay compassion, naa kay kaluoy dinhi mga tao. Naa kay kaluoy. Sama sa nakita ni Jesus Christ na mibati sa compassion kay kini mga tawhana helpless. Giharas sila o helpless sila. Mura sila mga shepherd, mga sheep, mga karnero nga walay shepherd, walay magpalantay. In Colossians chapter 3 verse 2, therefore as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Unsay isa sa ato ang isulob ingon na mga Kristohanon. Isulob daw nato ang kining pagkamaluloyon. Ana kung naay mga tao nga kanang nakita nimo nga kini sila dunay kulang diya sila kinabuhi. Kinahanglan ipasibaw nimo ang imong kaluoy. Kay kun di ka mubati og kaluoy, mahimong dili ka makaalagad ug dili nimo mabuhat